Nagbikay ang NBI nga managlahi ang ilang resulta og sa kapulisan sa investigasyon sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug ang mga kauban. King Perez, sugin ni Ming. Sa pag-apil sa NBI sa pag-imbestigar sa kamatayon sa manlalaban Noel Archival ug mga kauban, tinguha sa Regional Director nga dili managlahi ang resulta sa ilang investigasyon ug kapulisan. Mitaga mga NBI sa managlahi nga resulta sa investigasyon sa kaso sa pagpatay sa gipasanginlan nga shoplifter sulod sa usa ka department store. Usa ka parallel investigation ang gihimo karon sa NBI uban sa pakigalayon sa kapulisan. Kung mayroon man kayong na-observe noon, yun ang gusto nating i-correct. Yung specific na time frame hindi trademark ng NBI yon, ang atin ay thoroughness and legality. Pero aware kami na ang publiko at saka ang pamilya ay nangangailangan na hustisya. Usa ka case briefing himuon tali sa NBI ug kapulisan. Sa pagkakaroon na siren sa NBI nga ang mga suspect adunay igong mga kahimanan alang sa pagbuhat sa krimen. Ayaw kong maglagay ng tag doon na coming from the military or the police. Masyadong matinding akusasyon yan. Sa pagsud sa NBI 7 kauban ng kapulisan sa pagsusi sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kaubanan niini, gilantaw nga mas daling matumbok ang mga suspect sa pagpamanhig sanglit duha na kabuhatan ang mususi sa maong krimen. Well, hopefully because two heads are better than one, mangyod, di ba? Gani panawagan ni IBP Cebu City Chapter President Attorney Elaine Bathan nga masulbad na ang maong krimen sa dili pa moabot ang 40 dias sa kamatayon sa abogado. Alang kaniya, wa pa'y panginahanglan nga muhatag og reward aron madali ang pag-ila sa mga suspect. As much as possible, we want to encourage the moral, social, and legal duty of every individual unta to. Sometimes mahimo man niya na usahin dangerous na difficult to na precedents na in the event na every time na analay mga kauban nato nga mga activists, journalists, and lawyers nga maka-encounter with similar nga attacks or pagpatay, we will always come up with a reward system. Mato ni Mayor Michael Rama, ang pag-apil sa NBI usa ka dakong hagit sa katakos sa mga investigador sa kapulisan. It is a challenge to the investigative bodies. How intelligent they can be, how analytical they can be, how capable they can fathom. That means you have to be in all honesty and sincerity, possessing the craftsmanship. King Perez, News 5. Duha ang nadakpan tungod sa kalambigitan sa pagpamaligya sa gidili nga drogas ug paghimo sa mga paltik nga armas. Andrea Patenya, sugid limi. Sakop sa usa ka organized crime ug kapuyo niini nadakpan tungod sa pagpayuhot og gidili nga drogas ug pag-ayo ug paghimo og armas. Nadakpan ang usa ka Ronilo Capuno alias Tata nga giila nga sakop sa pundok nga Monty Boys. Ang ilang pundok gitawag nga Monty Boys tungod sa ilang giila nga dako-dako anaa pa sud ug nag-operate sa ilang grupo sud sa bilangguan sa Muntinlupa. Actually, the reported is the legal, those personality nga nagpadagan sa droga is actually incarcerated in Monte. Napani sila, then the drug business continues. Nasikop uban kaniya ang iyang kapuyo nga si Gloria Saturos, kinsa giila nga usa ka midwife sa usa ka health center sa Danau City. Matud pa, si Capuno ang subject sa ilang operasyon niadtong Martes sa Barangay Tuburan, Dakbayan sa Danau. Apan nasayrang kakonsabo niini ang iyang kapuyong midwife. Nakuha sa mga dinakpan ng upat ka paketeng droga, 5,000 pesos ug drug paraphernalia. Lakip nga nakuha ang nagkalain-laing klase sa armas, bala ug kahimanan sa pagbuhat og armas. Ang panitanan, this will be submitted kay labi na ning nanay composition of firearms. This will be submitted to the crime lab for possible identification because we are looking into that ang existence sa atong mga shooting incidents sa province is because of the proliferation of illegal gun manufacturers. Wa na mitingog ang mga dinakpan ug igo rang naglingo-lingo sa dihang gipangutana kung tinuod ba ang mga pasangil batok nila. Andrea Patenya, News 5. Patay ang usa ka 37 anyos ka utility worker ug messenger sa usa ka recruitment agency nga nahulog sa gikatulga nga bangko diyang giatake sa kasing-kasing.
Ang namatay giilang usa ka Noel Barcelon nga nagpuyo sa sitio Sunset Drive Extension, Barangay Lahog. Siya natulog kagabi sa bangko human nalingaw sa pagtanaw sa duwa nga basketball tali sa Sunmig o Rain or Shine. Apan kaganinang alas 6 sa buntag nadiskubrihan sa iyang kauban sa balay nga wa na kinikinabuhi nga nag-ubo sa sahog. Gituhan nga posibleng giatake sa kasing-kasing si Barcelon tungod sa sobrang excitement samtang nagtanaw sa basketball sa telebisyon. Matod sa kapulisan, wala sila nakita nga foul play sa hitabo. Una sad siya balik mo to may posibilidad nga giurong ba ni siya or na-atake ba ni siya. Mo to nga hinungdan nga nahog sa sayang higaan na pangkaiyahang ulo, mo to posibilidad nga yang gikamatyan. Mga hepe sa kapulisan sa rehiyon gitangtang tungod kay wa gi-report ang tanan nga krimen nga nahitabo sa ilang lugar. Giusab na karon ang pamaagi sa crime recording aron makita gyud ang tinuod nga kahimtang sa krimen sa usa ka lugar. Andrea Patenia, Sugin Liming. Gipaibaw ni Police Regional Office 7 Director Chief Superintendent Danilo Constantino nga duha na ka Chief of Police gikan sa Bohol ug Negros Oriental ang narelibuhan tungod sa sayop nga pag-report sa ilang blotter ngadto sa Campo Crame. The reason why they were subjected to Brecht's evaluation because more than 30% of crimes recorded in their blotter were not reflected at the national headquarters. Resulta kini sa mas striktong crime reporting nga gipatuman karon sa kapulisan. Mato di Police Chief Superintendent Augusto Marquez sa Directorate for Investigation and Detective Management, gimando ni Department of Interior and Local Government Secretary Mar Rojas nga i-record ug i-report ang tanang sumbong nga ilang madawat. Nasayran nga adunay pipila ka mga opisyal sa gobyerno nga mupugong sa kapulisan sa pag-record sa mga sumbong adto kanila aron di madaot ang turismo sa ilang lugar. Matud pa, di angay taguan ng taas nga crime rate ug kinahanglan kining i-report aron masolusyonan. We will impress the people that we have a low crime volume only to find out ang tinuod ay taas di ay ang crime volume. So we don't have to lie to the people. We should not lie to the people. Nasayran nga dunay mga reklamante ang di namudangop sa police station tungod sa kahasol ug kalangan sa proseso sa pagpa-blotter. Tungod niini, wag tanguna ang karaang sistema sa blotter. Kung kaniadto ang desk officer mooy tighimo sa blotter, karon ang duty investigator na mismo mooy mo fill ug mo encode sa incident recording form kun IRF sa reklamante. Sa maong paagi mas insakto ang ma-record ug ma-update kung dunay kalambuan ang investigasyon. Kapin 7,000 ka mga crime registrars ang ilang i-hire sa tibuok nasod aron mauunya ang tahasan sa encoding. In having the IRF can be referred to any other station in the Philippines. For instance, dito mo ini-record yung crime, ano? You can go to Hulo and ask the investigator in that station for an update of what happened to the previous crime incident that you have registered in Cebu. And you will know the update. Ganun na ngayon because we have a database. I-review usab nila tanang mga kaso nga na-dismiss aron masayran kung asa sila nagkuwang. Sa maong paagi daling masayran kun ang mga investigador di epektibo sa ilang trabaho, pinaagi sa individual performance matrix ug daling mailisan. Meron silang matrix na nakikita namin kung ilan yung i-file na kaso nitong si investigator, ilan yung na-dismiss doon sa level niya, ilan yung hindi niya inattendan, ilan yung warrant of arrest na sinerve niya, yung in-applyan niya, and the search warrant. Andrea Patenya, News 5. Usa ka Subuanon nga abogado gitahasan sa paghimo og balik sa mga titulo sa yuta sa Eastern Visayas nga nangawagtang og nangadaot sa Baguio. Jinky Bargio, Sugin Liming. Atol sa paghapak sa Bagyong Yolanda niadtong Nobyembre sa nakalabay nga tuig, di ilang mga panimay sa Tacloban ug Leyte ang grabing naapektuhan kundi lakip na ini ang government offices. Ang buhatan sa Registry of Deeds sa Palo, Leyte, di nakatago ang mga original nga titulo sa yuta, usa lang sa grabeng naapektuhan. Sa ilang inventory, 2,000 ka mga original land titles ang nangawa sa probinsya sa Leyte. Samtang sa Tacloban City, owner's copy lang ang nahurot o kawash out sa Bagyo.
Gipahibaw sa Register of Deeds nga sa Republic Act 6732 na ay administrative reconstitution alang sa mga original nga land title nga gihuptan sa maong buhatan. So, ang existing balaod pamanggod karon kung ang imong owner's copy nawala naa sa property registration decree mo file kapag petition sa court, you have to spend. So ang among opisina karon nagrekomenda nga naa say murag bag-ong balaod ba nga mo address ini nga concern kanang mass destruction bitaw og mga owner's copy sa title. Gipahibaw ni Jim Marino nga di lang mga residente ang napektuhan sa pagkawa sa ilang mga titulo, kundi lakip na ang mga negosyante sa maong lugar. Usa pa gyud kag problema sa Kuan alone, sa Tacloban City alone, there are 110,000 structures and buildings and lands. More than 50% ini nga nadao sa super typhoon ipakansela sa ding ilang mga deklarasyon. Kay why do they dili na sila misil mo bayad og tax kay wan man di naman usable ang ilang mga properties. Kini mo impact sa din sa income bali sa local government. Tungod sa pagkawagtang sa mga titulo, dunay awhag ang Register of Deeds sa publiko. Alright, number 1 kinahanglan og unsay mga papeles nga naa nila in their possession nga available pa. The entire province of Leyte intact ang mga records sa tax declaration. Second, moadto sila sa office sa Register of Deeds. I-check nila kung ilang mga titulo intact ba. So from there, they would know what step to take. Kung panalit ang original, nawala sa Register of Deeds, mahimo nag-apply sila ka administrative reconstitution. Arira sa mga opisina. Wa sila gasto, ana. Jinky Bargil, News 5.